Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong Agosto 12, giuluhan og pag-ugmad sa pagpugong sa kaugalingon. Ang atong teksto makita sa Proverbio 16:12. Kadtong mahinay sa kasuko, labi pang maayo kaysa tawong gamhanan. Og kadtong nagagahom sa iyang espiritu, kaysa niadtong nakaagaw sa usa ka syudad. Kapaglaom, pinaagi lamang sa pagkamatinud-anon sa gagmay nga mga butang nga kita mamahimong kasaligan nga magbalantay. Atong bantayan pag-ayo ang atong kaugalingon, batok sa ginagmay nga mga kalagot, ug dili tugutan nga kini magahasi sa atong kalag ug kita magaangkon og daghang kadaugan. Ug sa dihang ang mga mas dagko nga mga kasamok moabot, kita makabantay sa pagsukol sa kaaway nga maisugon og halangdon. Ang matag kalag nagapanunod sa pipilakad dili kini kiniristuhanong kinaaya. Mao'y atong dako og halangdong buhat sa tibuok kinabuhi sa pagpugong niining mga kahilig sa paghimog sala. Ang mga gagmay nga mga butang nga atong masugatan sa atong dalan, ang lagmit mao hinungdan sa pagkawala sa atong gahom sa pagpugong sa atong kaugalingon. Samtang ania pa kita sa kalibutan, kita makasugata og dili maayo nga mga impluwensya. Adunay mga paghagit aron sulayan ang atong kasuko. Og pinaagi sa pagsugata niini sa husto nga espiritu ang mga Kristohanong kaugdang maugmad. Kung si Kristo magapuyo dinhi kanato, kita magapailubon, maluluyon, mainantuson, malipayon, taliwala sa kasilo ug kalagot. Kada adlaw og tuig atong buntugon ang atong kaugalingon ug motubo ngadto sa halangdong pagkabayani. Kini mao ang gigahin nga atong buluhaton. Apan dili kini nato mahimo kun walay tabang gikan ni Hesus. Walay malig-on nga desisyon, dili matarog nga katuyuan, mapinadayunon nga pagbantay ug walay hunong nga pag-ampo. Ang matag usa adunay personal nga gubat nga pag-aawayon. Bisan pa ang Dios dili makahimo sa atong mga kinaiya nga mahimong halangdon o kaha ang atong mga kinabuhi nga mapuslanon, gawas kung kita mahimo nga mga kauban sa buhat sa uban sa Dios. Kadtong mobalibad sa pakigbisog, mawad-an sa ilang kusog o kalipay o kadaugan. Dili kinahanglan nga atong tipigan ang atong kaugalingong record sa mga pagsulay o mga kalisdanan, mga pagbangutan o kasub-anan. Ang tanan niining mga butang naisulat na sa libro ug ang langit na ang bahala nga magatipig niini. Ang Dios makasabot kanato samtang atong ablihan ang atong kasing-kasing ngadto kaniya. Siya nahibalo kung unsa nga disiplina ang gikinahanglan sa matag usa. Kung kita magapangayo kaniya, sigurado nga kita hatagan niya og gahom aron sa pagsukol sa dautan. Ang atong pagtuo magadugang kung atong ihatag ang ebidensya ngadto sa uban mahitungod sa nagatipig nga gahom sa Dios. Ang atong kusog ug pagtubo sa grasya magagikan lamang sa usa ka tinubdan. Sa dihang kita gitintal o gisulayan, makabarog kita nga maisugon alang sa matuod ug ang kadaugan maato. Kita usa ka lakang paduol sa kahingpitan sa Kristohanong kinaiya. Ang balaan nga kahayag magapuno sa mga lawak sa atong mga kasing-kasing ug kita pagalibutan sa putli ug humot nga kalikupan. Kapaglaom, ang pagkamatinud-anon sa gagmay mga butang magahimo kanato nga kasiligan. Atong bantayan ang ginagmay nga pagkairita ug atong paningkamuton nga dili kita kini makasamok sa atong kalag. Ug sa dihang ang mga dagkong kasamok maghasi kanato, kita makaandam niini. Ang matag kalag adunay gipanunod nga dili makadiyusnon nga kinaya ug nagkinahanglan kini nga atong kontrolon ug buhaton kini sa atong tibuok nga kinabuhi. Inadlaw og tinuig
atong daogon ang atong kaugalingon sama sa atong kasuko o kairita o sa gubangon kina pinaagi sa tabang ni Kristo. Ang Dios nakasabot kanato kung ato lamang ablihan ang atong kasing-kasing kaniya. Siya nahibalo kung unsa ang mga dili maayo nga kinaiya kanato nga kinahanglan nga atong walaon. Si Jesus maghahatag og gahom og kusog sa pagdaog niini batok. Pagdaog batok niini. Mag-ampo kita. Diyos og may gugmaon namo nga man sa langit, tabangi kami Ginoo samtang among ginaugmad ang among pagpugong sa kaugalingon. Wala kami mahimo og dili mo kami tabangan. Busa pulihi og ang dili namo maayo nga makinaya ngadto sa kinaiya ni Kristo. Salamat sa pagtubag mo sa among pag-ampo sa ngalan ni Jesus. Amen.